Hey guys! Welcome back to my channel. This video is for DSLR beginners na nay mga pangutana ug unsaon pag-shoot gamit ang ilang DSLR para mahimo na mas ma-focus ang isa ka object at the same time blurry or blurred ang background. Okay? So di na ta magpadugay-dugay pa. Tara! Okay. So nagbutang ko og tulo ka sample diri. Color sky blue at sa tunga na ay silver, sa last is color pink. Okay. So just like for example, ang gusto nimo i-capture, i-focus is kining color blue, kining sa tubangan. I-move nimo ning square nga red. Kini. Kana na green siya, na red siya. I-move nimo siya. Gamit ni siya. So, inana lang siya pang sound pag-focus sa ka-object. Okay? So, kung i-focus, balik tao, i-focus nimo ang color sky blue, ibalik lang nimo ng square nga red o green. Okay. So, automatic siya og focus, di ba? So, usapod nga technique para mas madali ang iyang focus, half press nimo siya. Kining shutter button. I-half press lang, half lang. So, half press, hold. Okay? Pag naka-focus na ang isa ka object, ayan mo siya i-press na. Okay, so kung gusto nimo i-capture kining color blue, i-move lang nimo ni kining red, green. So once naka-plaster na ang red sa object, half press and then shoot. Alright. So makita nimo nga naka-focus ang object number 1. And then naka-blurred ang iyang background. And then what if i-focus nimo ang kanang nasa tunga, i-move lang pud nimo ning red na i-move nimo ang red. I-move nimo na plaster. Once naka-move na ang red, plaster na sa object, i-half press na pud nimo and then shoot. Okay, naka-focus na ang nasa tunga. So, kung gusto nimo i-focus pud ang pinakaluyo, i-move lang po nimo ng square na red. Once naka-move na, pwede nimo siya i-zoom. Butang nimo zoom gamay. Alright. Half press. Shoot. Okay, so muna na siya. Inato lang ang pag-plaster sa square para mo-focus ang imuhang object nga gusto nimo picturean. Kung nakapili na ka sa object nga imong picturean, i-move lang nimo ang arrow, half press, and then shoot. Okay, so inana lang. Naka-focus na ang object and then naka-blurred na po ang background. Kung gusto pud mo nga mas blurry gyud kayo ang iyang background, mag-upgrade ta na og lens. Okay? Ang gigamit nato nga lens ganiha sa pag-capture is ang iyahalang kit lens. Pwede ta mag-upgrade kung gusto gyud ta nga mas klaro, mas blurry ang ato ang background. So, ang utrohon, ang gigamit nato ganiha nga lens is kit lens ra. Okay guys, inato lang. So, dapat kabalo ta og unsa gyud ang ato ang picturean. Once makuha nato, makabalo na ta unsa gyud itong picturean, mao tong i-focus. So kato lang i-move nato tong square nga red ug green. I-move lang to siya. Pag naka-plaster na to siya, half press. Pag okay na, plaster ng tanan, ayan imo i-shoot na dayon. Okay? So kato lang sa pagkakaron og daghan pa tag video na i-upload related sa DSLR. I hope na mo'y nakatunan sa atong video karon. Og thank you for watching and please subscribe to my channel para updated mo sa ko ang mga gipang upload nga video sama ani. Kung napamoy lang pangutana or mga suggestion, comment lang mo diri sa ubos para ato ang matubag or mahimuan nato video ang inyong mga pangutana. Okay? Thank you for watching and God bless.